unta, kay ang pagbalik ni Kristo doon na kaayo. Kung mubalik ang Ginoo, mutingog ang trompeta, hey, sa pagtawag sa katawhan nga iyang gihigugma sa balay nga bulawan. Papuyon niya ako at aganong kinabuhi ngaway katapusan. Usa mga Kristohano, magdinasigay kita o ang mga kaluya. Hey, check, hey. Ang tanang mga katawhan pahibaluon ta, kay ang pagbalik ni Kristo doon na kaayo. Ug mobalik ang Ginoo, may kilat nga mukilab, nagagikan sa silangan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag ka nato kusog, kadasig, kalampusan sa ato ang panag-uban o bisan pa sa tagsa nato kakinabuhi ug sa tagsa nato kapinuyanan. Padayon ang Dios nga naguban og nagiya. Padayon ang Dios nga nagproteksyon og nag-amuma sa matag usa. Tungod sa iyang walay hunong nga pag-uban kanato, pagtagbo, pag-atiman, dili nato kalimtan ang pagpasalamat, dili nato kalimtan ang mga pagbahay, ang paglitok o mga pagpasidungog sa pagkamaayo sa Dios atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Niya na usab kami amahan aron sa pag pasalamat kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pag pamati sa imong mga pulong, pagkat-on sa imong mga mensahe. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat, pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong walay hunong nga pag-imuma, pagpanalipod ug pagpahinumdom sa matag usa namo kinabuhi sa mga pulong nga among nakatunan na nadunggan. O salamat Ginoo nga paday mo kaming gigiyahan sa pagbuhat nga maayo sa imong atubangan. Padayon mo kaming gipahinumduman sa mga pulong nga gikinahanglan namong ikinabuhi. Og nagmalampuson kami tungod sa imong pag-uban. Nagmalampuson kami tungod sa imong pagkamaayo. Nga samo karon nga panag-uban, amahan amo na usab ang kunon ang imong panalangin. Amo na usab nga badunggan masabtan ang imong mga mensahe nga magdala kanamo diha sa imong mga sahad. I-bless kami Ginoo nga walay makadisturbo, walay makaulang sa mga pulong mensahe nga kinahanglan namo madunggan. Sa ngalan ni Jesus, Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Naligon ko sa pulong mo, nabago ko ang pulong mo kinabuhi. Mayong gabi, mayong pakiguban. Ilabi na sa itong kigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanugka diri sa Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Mayong pakiguban sa tanan nato mga kigsunan Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang Dios maguban, magaproteksyon bisan pa man sa sitwasyon o panahon nga doon natay bagyo nga nasinatian karon sa ato ang nasod
nga Pilipinas og ilikay ta kanunay sa Ginoo tungod kay iyang saad nga kita iyang proteksyonan ug iya kitang ubanan og panalipdan. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin usab sa ato mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalalaing mga nasod nga malipayon nga nasunod sa ato nga programa, malipayon nga nagkat-on sa mga pulok mensahe diri sa atong panag-uban. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanato ug ang Dios magauban sa matag usa nato ka kinabuhi. Ug welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin na usab sa ato ang pag-uban sa programa nga magpahinumdom sa mga pulong nga gikinahanglan natong subayon, mga mensahe nga kinahanglan natong kat-unan sa pagpuyo nato sa kalibutan. Mayong gabi, mayong pagiguban, ilabi na sa ito mga kigsunan nga naghatod ng mga mensahe diri sa ito ang programa. Ug medyo na off taganina mga igsoon tungod kay wala day kasod ang ako ang mono sounds kay kuan pa man kanang ang daan pa maning sound card ang atong gigamit kay ga-order pa ta og sound card kay para dili siya magputol-putol. Unya sa ganina niputol to siya kay wala gyud ay siya makasud. Salamat sa Ginoo, ako ra pong giduso ang iyahang kanabitawng saksakanan sa plug samaan ni ako sang gibungkag sa makadyot. Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud pero tandugonon lagi siya tungod siguro na sa karaan na. Pero salamat sa Ginoo nga karong aknaa mag-uban-uban gyapon ta og klaro usab ang mga awit makalangit nga atong madunggan diri sa atong panag-uban. Mayong gabi, mayong pagiguban. Yanay nangutana mga kaigsonan nga nung wala ko ka live kagabi, wala ko ka live pod kaganinang buntag. Salamat gyud ko sa Ginoo nga ako ang gipangayo nga makatulog gyud ko kagabi kay mura siya og ang akong lawas na pag-uhan siguro siya gyud sa kana bitang wala man gyud ko kapuya gikan sa bungtag udto ang tudhapon sa ako ang pag-skin coat sa kuan kanang simbahan wa magkukumbatig kakapoy murag okay ra man unya naguna-guna pa gyud ko pero pagkagabi bagsak ng bagsak murag mukurog ang ako ang lawas ako ang mga kaunuran gani nag-sit up na ko kagabi dire pero feel na ko nga dili gyud nako kaya sa akong lawas mo na giingon sa atong Ginoong Jesucristo andam unta ang espiritu pero bagsak na ang lawas kinahanglan na siyang mupahuway. Ini ang problema kay mupahuway ko mura og kanang mura bitaw kanang hunong ang ginhawa like yan ana bitaw wala nga salamat ko sa Ginoo nga kanang nagpahilot ko niya nagpamassage. Salamat kay sa Ginoo nga bisan kon dugay kay ko nakatulog apan gipapahulay gyapon ko sa Ginoo kana bitaw nakarelax gyapon kaganina nakatagpilaw gyud ko unya naay mga mensahe tungod kay sa akong pagtulog kaganina naay mga mensahe nagdamgo ko mga kaigsuonan unya ang akong damgo paingon pod gyapon sa simbahan nindot kayo ang damgo mga kaigsuonan nga naa gyapon paingon sa bulwaton sa Ginoo. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gipangita sa buhing Diyos. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Sister Josephine Vicente, Inday Dorlin ni Cabo Tinsay, og si Rocha Chin, mayong gabi from Taiwan. Mayong gabi, may pagiguban ni Sister Gingging Simbron from Panabo, og mayong pagiguban ni Tata Bundok. Mayong gabi ni Joel Corisima from Osami City, from Gango, Osami City. Mayong pagiguban ni Maiti Mandagat og Maribel Abanyo. Mayong pagiguban ni Rix Ban, ang Diyos magpanalangin.
Si Mylene, maayong gabi, Sister Mylene. Og Philly Impes, maayong nga pagiguban. Lorita Tumagin, maayong nga pagiguban. Si Rinmi Kauba, Bulhano, maayong gabi, Pastor, watching from Nasunggan, Lalabertad, Negros Oriental. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bless, Pastor, request ko, Pastor Dihog. Maayong nga pagiguban ni Maribel Abanyo o Lujin Gonzaga, matod pa makausa, maayong gabi sa tanang kaigsuonan, labinan nimo, Pastor, daghang salamat sa Dios sa tanan niyang kaayo kanato. Matag-adlaw sa mga pulong makadasig from Negros Oriental. Ako kamong gidasig sa pag-share sa itong programa o kaha ay mga pangutana pwede rin kaing ipaabot diri sa itong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, matagaan na itong pagtagad sa atong panaguban tungod kay maunay atong tuyo nga makakaton og mahinumduman nato ang unsa may mga pamaagi nga gikan gyud sa Ginoo. Mayong gabi, mayong nga pagiguban ni Jeter San Ginza. Mayong gabi, Pastor. Maulanong kagabion. No, maulan-ulan gyud. Salamat ko sa Ginoo nga bisan kung naay pag-ulan diri sa among lugar sad wala gyud mo burn out, no? Kay dili gyud po ta ka live kung mag-burn out. Mayong gabi, Pastor. Kumusta na mo diha? Pastor og kay Pastor Russell, Kuya David Bibi Asap. Dalaygon ang Dios sa tanang nagsugod programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Lini Coral, mayong gabi, Luchin Gonzaga, dalaygon ang Dios ang tod sa kahangturan, pwede request milagroso. Mayong pagiguban ni Cherry Asindilia Liaging, mayong gabi, Pastor, from Catalunan Grande, Sitio Torrel, Davao City. Mayong gabi ni Brother Rifat, mayong gabi, matod pa live ka sa 96.7 FM station from Batyan. Salamat taon sa Ginoo, Pastor, kay wala magkilat-kilat makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Bitaw, no? Si Mericini Mroho, mayong gabi, Pastor, watching from Buladan, Maragusan, Gadlas. Mayong pagiguban ni Malin Bayang. Bless evening po, Pastor, og sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mayong gabi ni Sister o Meet Jennifer Florence, mayong gabi og sa alagad sa Ginoo, mayong gabi ninyo diha og dalaygon ang Dios paday magauban. Si Ran Yumi, mayong pakiguban. Si Hope Caballas, mayong gabi og watching from Malaysia, mayong pakiguban. Ato igsoon nga nano ka diha sa Malaysia, ang Dios magpanalangin. Si Bilin Puhanghang, good evening. Shirley Naro Tumaudos, mayong pagiguban. Matod pa, mayong gabi, Pastor Gideon Candelario og sa tanan, salamat sa Ginoo. Lain usab nga adlaw ihagihatag sa matagusa. Bless evening, Pastor Gideon. Request awit Makalangit Labot. Sige, murag naay nag-request ka ganina, no? Labot yapot. Sige, ako na nga tagaan ang awit Makalangit Labot unya. Ang ikaduha ako sa tong tagaan niya pagtagan diri sa tong pag-uban na pulong mo kinabuhi ko, awit Makalangit Labod. Sa imong mga labod uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balati. Mayong pakiguban ni Junalisa Castrodis. Matod pa, hello, Pastor, maayong gabi diha. God bless you. Uban sa imong tibok pamilya, Pastor, maminaw na pod mi sa balaang mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring,
madaugon ug malipayong kabii sa tanan na minaw karon watching from Hindang Hinunangan, Southern Leyte. Pastor, kumusta ang hangin diha, Pastor? Kumusta mo diha sa Hinunangan, Southern Leyte? Lorna Serdon, mayong gabi. Vilma Almedora Almares, mayong gabi, Pastor, watching from Abuyog, Leyte. Kumusta mo ang ato maigsuon des Leyte? Labi na gyud no sa ato karong panahon nga dunay bagyo. Ambingan mo sa Ginoo diha ug ang Dios magpadala og gamahan ng mga anghel mo'y magapanalipod magatiman sa inyong dapit. O walay mga katalagman nga makadaot, walay makaunsa matud pa sa saad sa Ginoo, siya ang kanunay makig-uban aron pagpanalipod. Mayong gabi ni Anjing Mandanao, mayong pakig-uban ni Marvin Coronel Lozano, ni Canor Sodaria, mayong gabi from San Francisco, Agosan del Sur. Si Bitby Main Garden, good evening, watching from Makilala, North Cotabato. Mayong gabi. Si Anjing Mandana, watching from Davao del Norte or del Sur. Si John Mylis, mayong gabi. Mayong pagiguban Numalin, Alberto Katakutan. Mayong gabi, Pastor Gideon from Villarreal, Bayawan City, Negros Oriental. God bless you always, Pastor, and everyone who watching your live. God bless us all. Mayong gabi ni Rose Bisin, nag-reply ako ani Pastor, mawala ang signal, kusog ang hangin, ulan. Sister Joy Matuog, mayong gabi, Pastor, watching from Kansumandig. Kumusta mo diha, Sister Joy? Ipangumusta ko ni Brother Ring Matuog. Mayong gabi, may pagig-uban og happy watching, happy listening ninyong tanan. Ang Diyos magpanalangin. O gipangumusta ko ni Pastor Albert Garces o sa iyang pamilya o sa tanwaking sona diha sa La Libertad, sa Pakwan o sa Gihog. Nahulog sa walay katapusan nga nagpamuhat sa among taliwala. Saon mga kaigsunan aron makabarugta sa atong pagtuo, unsay mga gikinahanglan aron mabarugan nato ang atong pagtuo diha kang Kristo. Muni ato arong gikinahanglan nga masayran, mahinumduman, makatunan sa atong pagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Importante gyud mga kaigsunan makabarugta. Unya unsa poy mga gikinahanglan aron makabarugta sa atong pag-alagad o pagtuo diha kang Kristo nga atong Ginoo. Mayong gabi ni New Edgar Sumampong o si Mimi Dalio. Good evening, Pastor watching from Davao City. Pastor Gideon, ang panahon maulan o hinayra ang hangin. Ay, salamat kayo no, Pastor Gregorio Kiring nga nano ka diha sa Leyte. Si Alex Ganso Umag watching ka matod pa ka langit, si Raboyonis Bohol. Shout out Marvin Lizano. Mayong gabi ninyo diha, ang Diyos magpanalangin. Si Boy Tisoy, good evening, Pastor, watching from Sikatuna Bohol. O niya, pwede ko paplikanta dili kabayran by Trines of Praise. Salamat, Pastor. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Girlie Salvia Pigalan, si Joy Matuog Matupa. Okay ragyod kaayo. Okay, no? Salamat kayo sa Ginoo nga okay ragyod mo diha tanan. Lagi na'y pinaka-importante nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, kanunay tang okay aron andam tang makadaig makapasalamat sa Dios nga mao'y tag-iyas tanan. Ang igsuon dili gyud nato kalimtan. Ako nang ato ang kinabuhi dili okay, medyo ang atong pagdaig diferensya. Dunay diferensya mga kaigsoona. Labi na gyud kung ang atong espirituhan ng bahin dili okay. Nalaygon ng Dios magpanalangin. Si Girlie Salvia Pigalan, matupag good evening, Pastor, og sa tanan ng sunod sa imong programa. Watching from Lapanas, Lapasan, Clarin, Misamis, Occidental. Mayong gabi, may pakiguban ni Pub Steel Manuel. Good evening, Pastor Gideon, og sa tanan ng minaw sa imong programa. Musta mo, Brother Pub Steel? Mayong gabi ni Numalin Alberto Katakutan,
Mary, kay salamat kay sa inyong pag-share sa atong programa. Ang Dios magpanalangin sa tanan nga mi-share sa atong programa. In Jesus' name. Mayong pagiguban ni Mila Malot Sodaria. Good evening, Pastor Gideon Sim from San Francisco, Agusan del Sur. Awit Pagkalangit, Milagroso. Dari lang sa itong programa ang pulong o kinabuhi. Sa itong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, dili gyud nato kalimtan nga nanginahanglan tag milagro sa Dios. Nanginahanglan tabang, nanginahanglan ta sa iyang pag-atiman. Ang milagro ug ang pagkagamhanan sa Ginoo ato ning masinatian kung dunay mga pagsulay. Dunay mga pangutana, Pastor, nganong gitugot man sa Dios ang mga pagsulay? Daghang kay mga rason o hinungdan nganong gitugot sa Dios ang mga pagsulay. Sama sad sa atong Ginoong Hesukristo, sulayan siya sa makadaghang gayon. Sa panahon nga sulayan ta mga kaigsunan, diha nato masinatian ang pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang mga saad. Diha nato ila-ila ang Dios. Diha nato matugkad usab ang atong pagsalig, ang atong pagtuo sa ihang mga pulong. Mahinungdan nga ikaw ug ako kinahanglan makaagita og mga pagsulay. Dili lang pagtino og pagklaro kung tinuod ba ang atong pagtuo, kundi aron ta mas malig-on nga magdala sa pagkapulahan sumala sa saad sa Dios nga nagbilin sa iyang mga mensahe sa balaang kasulatan. Ingon si Apostol Santiago, bulahan kamo nga nakasinati sa tanang matang nga mga pagsulay. Tanang matang nga mga pagsulay mga kaigsunan, dili gyud ay na siya angay ikapangutana nganong ato nang masinatian. Tungod kay diha sa mga pagsulay, diha nato mga igsuon kanang mailhan ang pagkagamahanan sa Dios, matugkad ang ato sad nga pagsalig sa Ginoo. Alang sa FM station sa mga listener sa 101.3, mga rego pasensya nga usahay murag mo pawok siya tungod ni sa to ang koneksyon. Murag mo pawok gid siya. Okay, balik na sad no. Maabot ra gyud tong ato ang gi-order nga sound card. Medyo kuanto siya kanang upgrade to sa sound card nga atong gigamit. Doon na to say mga kanang advance nga kanang mga effects kaysa atong sound card nga atong gigamit karon. Nga medyo pagdaan na murag doon na nagyoy diferensya. Dili kay mura na nagyoy diferensya. Nga nag-order na ta mga kaigsunan tungod kay doon na po gigamit ang Dios sa pagtagpo niini. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Samuel Hilo Senior. Mayong gabi ni Luchin Gonzaga, Pastor, ayaw kaguol sa akong request kay maudsod akong paborito. Sa ganitong imuhang request, Sister Luchin, ako sa nga pangitaon diri ha. Sa tong imuhang request. Okay, mauday nino Milagroso. Mayong gabi ni Maria Presinti og Marlon Binting. Mayong gabi, matod pa ang pulong sa Dios, pulahan ang tao nga mobarog. Taliwala sa mga pagsulay, padayon lang bisan hinay mula hutay. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan,
unsaon aron kita makabarog diha sa atong pagtuo. Unsaon aron pa makabarog ta sa atong pagtuo diha kang Kristo Jesus. Mao kinahanglan natong madunggan o ato ang masabtan sa atong pakiguban. Milagroso ka, O Diyos. Milagroso ang atong Ginoo, mga kaigsunan. Sa panahon nga doon na kay kaluyahon, imong masinatian ang pagkamilagroso sa Dios. Muduol ka kaniya. Kung muduol ka kaniya, nga mapausanon, mapailubon, puno sa pagsalig. Diha sa itong pagsalig, kinahanglan sulayan kita. Aron, tinuod ba nga daw naatay pagtuo niya? Or tinuod ba nga mintuog kita niya? Ang tao nga mutuo, mga kaigsunan, musalig yun na sa ihang mga mensahe. Ang tao nga misalig, mubuhat yun na sa mga pamaagi. Kung misalig ta, mituo ta, mga kaigsunan, sa atong Ginoo, dapat musalig ta niya. Kung misalig ta niya, mubuhat yun ta sa ihang mga pagtulunan. O namingon si Jesus, ang tinuod nga mintuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat. Magbuhat paglapaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Munay giingon ni Jesus diha sa 1:14-12. Awit makalangit, dili kabayran, diri lang sa tunga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamatan. Salamat kaayo sa pag-share, no, Sister Nars Buyan. Sis, maayong gabi ini mo diha. O si Luchin Kudsaga matud pa. Okay, ako na ning nabasa, no. Sima Gambuta Margalo, maayong pakiguban. Si Marlon Binting, maayong pagiguban. Boss Tisoy, salamat kaayo. Ni Gingging Simpron, amen, no. Salamat kaayo. Dili man gyud ta kaila og dili gyud ta katugkad nga doon natay pagtuo sa Ginoo pagsalig niya kung may mga pagsulay. Unya human sa mga pagsulay, dili nang puna kalisod. Imo namang makit-an ang kalipay, kadaugan nga dili nimo matandis kalibutan. Dili lang kadaugan kun dili panalangin sumala sa gisaad sa Dios nga mao'y atong ginagana. Mayong gabi ni Napoleon Romano ding Lasa, mayong gabi nong mayong pakiguban. Happy watching, happy listening ato igsoon nga nanuka diha sa Cavite. Kumusta mo diha nung Napoleon Romano ding Lasa? Dalaygon ng Dios mga panalangin ka nato. Kung doon na mo yung mga panguntana, pwede ragyon natong tagaan o pagtagad. O niya kining ato rong hisgutan, mga kaigsunan, mahitungod sa pamaagi o mga gikinahanglan aron makabarog ta diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Importante gyud, mga igsoon. O niya ato pong hisgutan kung unsa ang mga kana bitaw unbiblical, dili bitaw pinaagi sa mensahe sa Dios nga pagbarog. Naay mga tao nga mibarog sa ilang pagtuo pero dili nimo makaplagan sa Biblia nga mga pamaagi. Ya doon na po yung mga tao nga mibarog, mga kaigsunan, nga sa ilahang pagtuo nga atong makit-an ang mga tao nga mibarog sa ilang pagtuo nga dili biblikal. Amo ni atong tagaan ron sa atong pag-uban sa atong programa. Ihalad ko kanimo sa panahon nga ako na malando, sa nabilin nga kinabuhi ko karon. Ihalad ko na kini sa Ginoo, ug bisan pang mga butang nga naangkon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa
salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Mayong pagkiguban ni Jolito. Mayong gabi, Brother Jolito. Si Lugin Gonzaga matod pa tinuot yun na, Pastor. Ang mga pagsulay lang, murag dili na maihap. Padayon lang Japon bisan. Madugmo mo bangon gihapon ug mo barog. Madugmo, no? Ang uban sad madagma. Ang uban sad mapandol, no? Importante gyud padayon diha sa pagsalig sa atong Ginoo. Dalaygon ang Dios paday magpanalangin sa matag usa. Ug matud pa ni Norim Ilaw Ganilon, maayong gabi diha Pastor Gideon. Maayong gabi ninyo Norim. Ang Dios magapanalangin. Unya kung doon na mo'y mga dugang mga pangutana pagdiri sa itong programa, pwede ra gyud natong matagaan og pagtagad. Maayong nga pagiguban ni Wilma Crescencio. Good evening, ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalad ko diha kanimo. Nindot kayo mga kigsunan ang awit magkalangit nga atong kinabuhi ato gyung ihalad sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pagiguban, matud pa akong iampo nako nga mahunong na ang bagyo. Wilfredo Colosino. Salamat kayo no nga ang bagyo mohunong. Kung dili man mohunong, at least dili gyud makapikto. Dili makadaot. Safety ta kanunay sa Ginoo. Matud pa sa uban, mulabay ra bitaw na. Wala may bagyo nga mopundo. Nagdagan man na siya. Importante kanang safety ta diha sa atong pag-uban sa ato ang Pinoy anan, no? Og matud pa ni Napoleon Romano Ding Lasa. Good PM Pastor G. Anong masabi mo sa talang awit 115 116 pas 116 versikulo 15. Si Albert Pagkatang, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Ginoo, magpanalangin ka natong tanan. Wilma Crescencio, maayong gabi og sa tibok nimong pamilya. God bless. Ako sa ning pasudlag awit mga kigsunan ato sa tagaan og pagtagad o paghatag og panahon ang awit makalangit. Gugmang maunungon. Kay ako sa ning tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. So akong ablihan no ang Salmo 116:15. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalama, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo. Matud pa dinhi mga kigsunan sa Salmo 16 versikulo 15.
Salmo 116 versikulo 15. Mo ba? Versikulo 15. Sa Ako ning asa man to? Sige, ako ang tanahon mga kigsuonan. Basahon ako. Pagkasakit sa bation sa Ginoo kon mamatay ang usa sa iyahang katawhan. Pagkasakit. Ako sa nga balikan ang ato ang monitor kung okay. Mauban ni ang kuan gipangutana sa ato igsuon gikas sa Cavite. Awit o Salmo 116 versikulo 15. Okay. Ingon dinhi mga kigsuonan nga bisan pa sa pagkasakit sa bation sa Ginoo kon mamatay ang usa sa iyang katawhan. Luwas mo ako. O Ginoo, nag-alagad ako kanimo sama sa akong inhanay kay ang pagkamaayo tinuod mga kaigsuonan, Jesus, masakitan gyud ang Dios kon kana bitawng ang iyang mga katawhan kana bitawng matapos ang iyang kinabuhi apan dili pa mabuhat o mahuman ang iyang mga plano. Kay ang katawhan sa Dios nga mao kita, dunay plano o dunay katuyuan ang Dios nganong iyatang proteksyonan, nganong tang iyang ubanan, nganong iyatang atimanon. Sa panahon ni David mga kaigsuonan, hun gyud nga ang mga katawhan sa Dios moingon ta nga kana bitawng dunay katapusan, dunay magkaingon ta nga kamatayon. Unya bation gyud sa Ginoo mga matarong diha sa kana bitawng lawas, kamatayon diha sa lawas. Kung imong lantawon maguol ang Dios tungod kay wala pa human o wala pa daghan pang mga buluhaton nga gikinahanglang himuon sa tao nga kana bitawng mubulag diha sa iyahang pag-alagad. Actually kaning mensahe dira sa 15 pagkasakit nga bation sa Ginoo kon mamatay ang usa sa ihang katawhan, kon imo na siya nga tan-awon gyud pod sa mensahe sa espirituhanon nga bahin. Dunay duha ka klase nga kamatayon nga gisgutan diha sa Biblia. Pisikal o gitawag spiritual. Ang mensahe may tungod sa kamatayon mga kigsuonan diha sa pag-alagad sa Ginoo, dunay duha ka klase nga kamatayon. Ang pagkahimulag diha sa plano sa Dios, pagkahimulag diha sa pamaagi sa Dios. Kung ang katawhan sa Dios may salaag, kung ang katawhan sa Dios mga kigsuonan kana bitawng mubulag, mubiya diha sa pagsalig sa Ginoo, masakitan ang Dios, masubo ang Dios. Dili gusto ang Dios mga kigsuonan nga kana bitawng mawagtang ang ato ang pagsalig, ang atong pagtuo diha sa iyang mga mensahe. Kinahanglan gyud magpadayon, kinahanglan gyud nga mulahutay ta diha sa pagpabilin diha sa mga mensahe sa Ginoo. Kay kung ang usa ka tawo manggod nga nagtuog Dios, nahimong katawhan sa Dios, unya mahibulag diha sa mga pamaagi sa Dios, diha sa mga mensahe sa Dios, masakitan ang Dios tungod kay dili matuman ang mga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. O ang tawo nga nahimulag diha sa plano sa Dios, diha sa iyang mga saad, mga kaigsuonan, ang Dios nga atong gilagaran, padayon siya nga naghatag og chance. Padayon siya nga naghatag og kana bitaw nga kay gayunan
nga mahibalik ang tao diha sa iyang mga mensahe. Mahibalik ang tao diha sa iyang pag-alagad sa buhing Dios. Bisan ang usa ka amahan o usa ka inahan, usa ka ginikanan mga kaigsunan, kon mawagtangan og usa ka sakop sa Pinoy-anan, masakitan, masubo usab ang ginikanan. Kung mahimo balik ang kinabuhi sa sakop sa ilahang Pinoy-anan, inana gyud ang gipakita sa Dios nga masakitan ang Dios, maguol ang Dios kon kana bitang mahilayo diha sa iyang mga pulong. Muna nga importante gyud nga sa atong pagpangalagad, dili gayud ta mo biya sa iyang mga mensahe. Dili gayud ta malimot ni ato gyung pangayoon sa Ginoo nga magkinabuhi ta kanunay ug dunay tay kadasig sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Kinahanglan gyud mo hatag gyud tag panahon sa iyang mga mensahe ug dili nato tugutan nga kana bitawng mga pulong sa kalibutan mo atong ma-entertain. Kay usa man gud nas makapahimulag nato sa plano sa Dios. Usa nas mga makababag sa katuyuan nganong ikaw ug ako nahimong katawhan sa Ginoo. Kay ang gisgutan dinhi ni David kanang diha sa bersikulo 16 ingon siya dinhi, "O Ginoo, nag-alagad ako kanimo sama sa akong inahan, giluwas mo ako gikan sa kamatayon." Kung imo siyang tan-awon, kanang nakita ni David nga dunay mga tao nga nagtuo og Dios pero wala na mag-alagad sa Dios. Wala na'y panahon sa Dios. Diha giklaro mga kaigsunan sa mensahe nga gisulat ni David diha sa Salmo 116 bersikulo 15 nga masubo ang Dios mga kaigsunan, masakitan ang Dios nga kana bitawng ang usa ka tawo nga mahimulag diha sa iyang mga mensahe, diha sa iyang malayo gikan kaniya, masubo ang Dios. Lamang dunay mga saad ang Dios mga kaigsunan nga kanunay siyang naghulat, kanunay siyang nagpaabot. Ang Dios mga kaigsunan padayon nga naghatag og chance sa matag usa ka tawo. Og kalipay sa Dios mga kaigsunan nga ang iyang makatawhan mahibalik. Mao gyunay gipakita dinhi sa mensahe. Unya diha sa iyang konteksto kon ang maayong balita nga Biblia imong gigamit, imong makit-an gyud diha ang konteksto or kahatima. Gidaig ang Dios sa taong naluwas gikan sa kamatayon. Kay ang tao nga ang katawhan sa Dios nga kanunay naas kaluwasan, kanunay naay panahon sa Dios, nagdaig sa Dios. Apan ang katawhan, ang tao nga nahimong katawhan sa Dios, wala na'y panahon sa pagdaig sa Dios, wala na'y panahon sa pagpasalamat ni pagsunod sa mga pagtulunan sa Dios. Muna'y giingon nga buhi pa pero patay na. Ya masubo ang Dios mga kaigsunan kung ang ato ang espirituhanon nga bahin, ang ato relasyon sa Ginoo, ang ato ang pagtuo, ang atong gugma, ang ato ang paglaom, magkahinay ni siya og kawagtang, moabot ang panahon matud pa ni Pablo, mamatay. Masubo ang Dios mga kaigsunan, lamang kitang mga tao mga igsoon nga nahimong katawhan sa Dios, gipakita nga ato ang Ginoo nga atong gilagaran is a God of chance, no? Dios siya sa tanang panahon. Dios siya sa tanang higayon dinhi gipakita. Pero dili dapat nato abusaran ang panahon nga gihatag sa Ginoo. Kay kon ang tawo nga mamatay diha sa sala, patay ang iyang espiritu, mamatay pod ang iyang lawas, wala na gisay paglaom sa kaluwasan o sa kaha sa mga saad sa Dios nga mao ang kinabuhing dayon nga gisgutan sa Biblia. Salamat kayo sa pangutana sa mao nga bersikulo ang Dios magpanalangin. Unya mobalik ko sa ako ang monitor aron matagaan ako pagtagad og uban pang mga mensahe nga gikan sa ato ang mga kaigsuonan. Okay. Mayong gabi, may pakiguban ni Maridel Pancho. Mayong gabi, Maridel, no?
Maayong gabi, good evening, Pastor watching from Bagumbayan, Sultan Kudarat. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless po. Oy, salamat kaayo. Si Nars Boyan, maunay ahong giingonin nimo. Okay, no? Sige. Matod pa ni Jerry Olehiay Montano. Maayong gabi, Pastor. I'm watching Cagayan de Oro City. Pastor, maayong gabi, gikan ni Jerry Atas. Si Raj Yumi, maayong gabi, may pagiguban. Ang Dios magpanalangin. So atong hisgutan mga kaigsunan kining unsaon aron makabarog ta sa pagtuo nato sa Ginoo. Unsaon man. Alang nimo unsa may gikinahanglan natong makatunan, gikinahanglan nato nga hinumduman, kinahanglan natong buhaton. Ingon nga magpakita nga mibarog gyud ta sa atong pagtuo. Sa tanang sitwasyon, sa tanang panahon. Unsay gikinahanglan? Nga magpakita nga mibarog yun ta sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Nya unsa po'y gikinahanglan aron makabarog ta. Muni ang ato ro nga hisgutan. Unya dunay mga tao nga mibarog sa ilang pagtuo pero wala kahimot isa Ginoo ang ilahang paghimo or ang ilang mga buhat. Ning barog sila sa ilang pagtuo sa Dios pero ang ilang pagbarog mauna nooy hinungdan nga nalayo sila sa plano sa Dios. So bantayanan kaayo mga kaigsunan kining pulong pagbarog. Kanang mubarog ta, kana bitaw mo dipinsa bitaw ta. Ang hisgutan nato karon mga kaigsunan kining pagdipinsa sa ato ang pagtuo. Unsa may angay natong buhaton aron makabarog ta, makadipinsa ta sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Kay ang tao nga makabarog, makadipinsa sa iyang pagtuo diha sa Ginoo, siya ra gyud ang taong makalahutay. Lamang bantayanan ni siya mga kaigsunan kay diha sa Biblia naatay makit-an nga mga tao nga bibarog sa ilang pagtuo og sa ilang pagbarog mga kaigsunan mauna nooy hinungdan nga nalayo sila sa saad sa Dios. Nalayo sila sa panalangin sa Dios. Nalayo sila sa mga plano sa Ginoo. Munang bantayanan mga kaigsunan kung unsay angay natong buhaton o unsa ang mga buhat nga magpamatuod nga mibarog ta nga dili makapalayo nato sa mga saad sa Dios. Ug unsa po'y mga gikinahanglan. Diha sa Biblia mga kaigsunan daghan makayong mga tao nga mibarog sa ilang pagtuo apan sa ilang pagbarog nalayo hinuon sila sa saad sa Ginoo. Nalayo hinuon sila. Nalayo sila sa plano sa Dios mga kaigsunan. Usas mga hisgutan nato nga mga tao nga mibarog apan nalayo sila sa mga saad sa Dios. Mibarog sila sa ilang pagtuo pero sa ilang pagbarog, nalayo hinuon sila sa saad sa Ginoo. Usas sa mga hisgutan nato nga mga tao nga mibarog sa ilang pagtuo, nga sa ilang pagbarog, nalayo sila sa saad sa Ginoo, ang mga taong mga Parisiyo. Mga Parisiyo, mga Sedisiyo, mga magtutudlo sa balaod. Grabe sila nga mibarog sa ilang pagtuo og Dios. Pero sa ilahang pagbarog mga kaigsunan, sa ilang pagdipinsa sa ilang pagtuo, nalayo hinuon sila sa planos Ginoo alang kanila. Nya atong makit-an mga kaigsunan ang mga tao nga mga Parisiyo, mga Sedisiyo ug mga magtutudlo sa balaod, ato silang makit-an nga grabe sila makiglalis. Grabe sila nga mubitik og mga pulong nga magpakita nga sila mo'y pinakamaayo. Sila mo'y insakto. O gani sa pag-abot sa anak sa tao o pagkahimugso sa pulong Dios nga mao si Jesus Christ, mismo ang atong Ginoo ila pang kanabitang gilalis
nga magpamatuod nga sila gyoy na ay tinuod og sakto nga pagtuog Dios. Diha giklaro mga kaigsunan sa kinabuhi sa mga Pariseo sa Disiyo o sa mga magtutudlo sa balaod nga ang ilahang nahimo mga kaigsunan sa pagdipinsa o pagbarog sa ilang pagtuo mao na nooy nakapalayo sa plano sa Ginoo alang kanila. Kinahanglan ato ni siya nga katunan ang pagbarog sa atong pagtuo diha kang Kristo nga dili mo resulta sama sa nahitabo sa mga Pariseo. Kinahanglan mo barog ta sa atong pagtuo nga uban sa atong mga buhat nga makapaduol hinuon diha sa plano sa Dios. Ang plano sa Dios nga lalinon ta sa langit nga wa nay katapusan. Bag-ong langit, bag-ong yuta, bag-ong Jerusalem. Wala nay kasakit, wala nay kamatayon, wala nay mga problema, wala nay korupsyon. Naan dito ang kalipay. Naadiha sa bagong langit, bagong yuta, bagong Jerusalem ang kalinaw. Labas sa tanan, kanunay nga mga pagdaig, mga pagpasalamat, kanunay ang pagsimba. Wala nay pagpugas, wala nay pag-ani, anang panahon na. Dili na ta gutomon, dili na ta uhawon, wala nay gabi anang dapita. O niya, lunlun nga kalipay ang gipakita sa balaang kasulatan ug mao nay gisaad sa Dios nga diin ta iyang lalinon. Lamang ang tao nga makasulod ni anang maong dapit nga gisaad sa Dios katong mga tao nga mubarog sa ilang pagtuo. Katong mga tao nga midipinsa sa ilang pagtuo. Pero nganong gikinahanglan man natong hisgutan tungod kay dunay mga tao nga mibarog sa ilang pagtuo, midipinsa sa ilang pagtuo, apan sa ilang pagbarog sa pagdipinsa niini nakapalayo hinuon kini sa saad sa Ginoo para kanila. Yoy bantayanan kaayo ni nga purong pagbarog. Kinahanglan dili nato buhaton ang gibuhat usab sa mga Hudyo nga pagsalikway nila sa tinuod nga kaluwasan nga naa kang Kristo. Daghang kayo mga tao ron nga mibarog sa ilahang pagtuo Ginoo, pero ang ilang mga buhat sa pagbarog pagdipinsa sa ilang pagtuo nakapalayo hinuon kini gani sa pamaagi sa Ginoo. So sa may mga gikinahanglan mga kaigsunan aron makabarog gayud ta. Ato ning hisgutan kining pulong makabarog. Ang pulong makabarog mga kaigsunan nagpakita na as kalig-on. Dili mo barog or dili magpabiling mo barog ang usa ka kahoy kung dili sa lig-on. Bisag unsa pa ang unos o baha apan kon ang usa ka kahoy lig-on, ang usa ka balay lig-on, dili og dili gayud mapukan. So ang tao nga mibarog sa iyang pagtuo, imong makit-an nga lig-on ang iyang pagtuo, lig-on ang iyang pagsalig. Lamang nganong kinahanglan nato ning hisgutan tungod kay daghan kayo mga tao nga mibarog sa ilang pagtuo. Sa ako nang gikaingon, ang ilahang mga buhat sa pagbarog niini nakapalayo hinuon sa saad sa Ginoo. Kuyaw kayo kon wala nato mamatikdi sa atong kaugalingon nga pagbarog sa ato ang pagtuo pero nilayo data sa gustos Ginoo, sa panalangin sa Ginoo. Daghang mga tao, mga kaigsunan nga diha sa Old Testament, imo makit-an nga grabe sila ka isog, grabe sila ka lig-on, nga mibarog yun sa ilahang pagtuo. Unya, pareho ragod nga Dios ang ilahang kanang gituuhan. Nintuo sila sa Dios.
ang mga Parisiyo ug mga Saduseo lamang wala sila mudawat sa gipadala sa Dios. Sa panahon po ni Apostol Pablo, daghan kaayong mga tao nga mingtuog Dios ug mibarog sa ilang pagtuo. Pero ang ilahang mga buhat nakapahilayo hinuon sa saad sa Dios. Imong makit-an sila nga grabe sila makiglalis. Grabe sila mga igsuon nga muyaga-yaga. Unya sa atong panahon karon daghan kaayo nga mga tao nga nagtuog Dios ug may dipinsa o may barog sa ilang pagtuo sa Dios apan kana bitawng naa ang pagbugal-bugal, naa ang pagyaga-yaga. Unya imong kasagarang makita mga kigsunan sa panahon nga naay mga debit. Unya ang mga tao sad ang ilang makatunan pagyaga-yaga na lang sad. Unya human sa ilahang makita masudong masaksihan nga mga debate, sila mismo mag-ihanay og post sa social media o unsa ilahang nakatunan na dunggan didto sa pagtambong og mga debate, maupoy atong makit-an sa ilahang mga post sa social media. Nya dili gusto ang Ginoo nga maimpluwensyahan ta. Nga kung giunsa nila ni pagbarog ang ilang pagtuo, dili gusto ang Dios ngayon ana usab ang atong pagbarog. Kay dili gusto ang Dios mga kigsunan nga malayo ta sa iya mga saad kay pertigyong pagkausika or kawang kaayo ang atong mga hagog sakripisyo nga diin nagsugod ta sa maayo. Atong hinumduman na ang Dios nagbilin og mga pamaagi kung unsaon aron makabarog ta diha sa atong pagtuo pag-alagad sa Ginoo. Ug unsa man po'y gikinahanglan diha sa sulat ni Apostol Pablo mga kigsunan sa Epeso kapitulo 6 versikulo 13. Ingon dinhi mga kigsunan ko sa Ginoo, akong gigamit maayong balita Biblia. Versikulo 13. Busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Og inig-abot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Dinhi nindot kayo nga mensahe nga gusto sa Dios mga kigsunan nga ato ang kanang susihon o gusto sa Ginoo nga masusi nga naapabata nagkinabuhi babata niini. Ingon dinhi busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat gikan sa Dios, dili gikan sa tao, dili gikan sa grupo o dili gikan ni bisan kinsa, kun dili gikan sa Dios. Mga kahimanan alang sa pakig-away, alang sa gubat. Unya din ningo dinhi og inig-abot unya sa daotang adlaw. Nga matod pa ni Apostol Pablo, ilhanan sa mga panahon nga or mga adlaw nga niabot na ang giingon nga daotang adlaw. Ang mga ilhanan nga gipakita ni Apostol Pablo nga nagpakita nga niabot na ang daotang adlaw, kana bitawng nanay mga tao nga magbuot kung unsay gusto nilang madunggan. Nanay mga tao nga magbuot na sa mga magwawali kung unsa ang gusto nilang madunggang wali. Magpili na silag mga magtutudlo. Magpili na silag mga magwawali. Uy, bantayanan kayo mga kaigsunan kung sa atong pagpangalagad kana bitawng nimpili ta og mga magwawali nga dili maigo ang ato ang mga weakness, ang ato ang kaluyahon, kahuyangon, dili maigo ang maingon ganita nga kaning pastora kay nindot ni siyang muwali kay di gyud ko masakitan, di gyud ko maigo, murag di manghilabot, nindot ni siya. Bantayanan na siya nga kinaiya o bantayanan na siya nga klase nga pagtuo. Ang
gipasabot ni Apostol Pablo mga kigsunan nga mga ilanan o dugang nga mga ilanan nga nagpakita nga naa na ang daotang mga adlaw. Kanang naay gipakita ni Apostol Pablo nga daghang mga tao nga mubarog sa ilang relihiyon, mubarog sa ilahang doktrina, magpabiling relihiyoso kumbaga, pero wala na magkinabuhi sa gahom sa Ginoo. Wala na magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Kanang giingon ni Pablo mga kigsunan diha sa ikaduhang Timoteo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3, versikulo 1. Ingon dinhi katapusang mga adlaw. Ingon dinhi timan ikini nga katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon, ang mga tao maguna-una lamang sa ilang kaugalingon, sa kwarta, unya dili na patambag, mga hambugiro na. Grabe na kamapahitason, bugal-bugalon na kaayo, masupilo na sa ilang ginikanan, dili lang sa Pinoyanan, kundili bisan gani sa simbahan. Dili lang sa pisikal, kundili espirituhanon nga bahin. Dili na mapasalamaton, dili na kontento. O dili Dios nun, wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo. Kanang naabitaw mga tao nga magbuhat og maayo, murag malain sila. Bati na ang ilang hunahuna. O dili na ni healthy mga kaigsunan kung ang usa ka tawo Kristohanon og nag-alagad sa Ginoo, unya makakita og maayong buhat sa iyang isigataw, malain bitaw siya. Kung sa laing bahin mga kaigsunan kana bang malupigan, malain gani, usa na siya ka kana bitaw kinaiya nga dili dawaton sa Dios, dulumtanan sa atubangan sa Dios. Ingon dinhi mabudhion, mapasagaron og garboso kayo, palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Na sila'y pagtuo pero mas na-enjoy sila sa kalihukan sa kalibutan. Mas taas silang panahon og doon na sila'y kalipay sa kalihukan sa kalibutan. Daghang ay mga tao mga kaigsunan bisan sa atong panahon karon nga moangkon nga naay pagtuo, musimba, pero walay panahon sa Biblia. Taas og panahon sa kalibutan. Ingon dinhi magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Nya dunay mga advice likay sige ingon dinhi magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini, likay kining mga tawhana. Nagpabilin silang naay simbahan, nagpabilin sila nga dunay tigumanan, manimba, apan gani kung imong lantawon makiglalis pa sila. Pero mga tao sila nga misalikway na sa gahom. Buti pasabot, wala na magtagad sa minsay sa Dios. Kay ang gahom nga gisigutan ni Apostol Pablo, pulong sa Dios sa Roma Kapitulo 16. Og maunay mga ilhanan mga kaigsunan nga naanatas daotang mga panahon. Unya ang gikinahanglan mga kaigsunan nga sa dihang moabot na kining daotang mga panahon, kinahanglan dili nato ibilin, dili nato kalimtan ang tanang hinigiban nga gikan sa Dios. Matud pa sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 13 nga kinahanglan dadon nato ang tanang kahimanan para sa gubat. O kining maong kahimanan dili gikan sa tao, dili gikan sa grupo, kundi gikan sa Dios. Og mauni gikinahanglan mga kaigsunan aron makabarog ta, aron makasukol ta sa panahon nga moabot na ang daotang adlaw. Kaysa dihang moabot na ang daotang adlaw mga kaigsunan, gipakita siyang sulat dinhi nga daghanang makiglalis, daghanang kaaway,
mga kaigsunan, unya dinhi giklaro nga dili ug dili gyud ta mo sibog. Ingon dinhi nga makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. So sa may buot ipasabot sa pulong pagsibog, mga kaigsunan, ang pulong pagsibog, mga kaigsunan, na ay kadasig, wala maluya, wala madiskubrahe. Ang pulong, mga kaigsunan, nga mipadayon sa walay pagsibog, walay pag-atras, nagpakita ni sa kaisog sa pagpangalagad. Og ang kaisog sa pagpangalagad dinhi, mga kaigsunan, dili ipakita sa pakiglalis, kundi gipakita diha sa mga pagampo. So bantayanan kayo, mga kaigsunan, nga kung nag-alagad ta karon sa Dios, unya mibarog ta sa atong pagtuo sa paagi nga nakiglalis ta ni bisan kinsa, wala na tay kalahian sa mga tao o espiritos mga Hudyo. Kay ang imong makit-an sa mga espiritos, sa mga Parisiyo, sa mga magtutudlo sa balaod, mga kaigsunan ko sa Ginoo, kanunay silang makiglalis, na sila'y pagbugal-bugal, na sila'y mga pamaagi aron mabitik nila si Jesus Christ. Ibin gani ang panahon sa mga apostoles, ang mga tao nga wala kahimot sa Dios, mga tao nga mibarog silang pagtuo, pero nalayo hinuon sila sa plano sa Dios, sa mga saad sa Dios. Sila nga mga tao nga mibarog, nga nakiglali sila sa ilang isig katao. Muna nga si Apostol Pablo dunay tambag ngadto kang Timoteo, likay ang pakiglalis. Karong panahon na, mga kaigsunan, daghan kayong mga tao nga imong makitaan sa social media nga kalipay nila ang pakiglalis, na ang pagbugal-bugal. Unya ang ilang gigamit Biblia. Gabas sila Biblia para magpakita nga mas swito o mas insakto sila. Unya imong makita ang grabe nga kana nga pagsinawayay. Dili na, wala na nila mapamalandongi kung nahimaya ba ang Dios. Wala na nila mahinuktuki kung nalipay ba ang Dios sa ilahang gihimo. Mausad ang atong makita sa mga Parisiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Imong makitaan nga grabe ang ilahang pagtuo nga sila mo'y sakto. O makig-away pa sila, mga kaigsunan, apan ang tinuod nga kahimtang nalayo di ay sila sa plano sa Ginoo. Nalayo di ay sila sa saad sa Ginoo. O dili gusto ang Dios, mga kaigsunan, nga mauni ang ato ang masinatian. So dinhi giklaro, mga kaigsunan, kining ingon dinhi nga sa 13, busa dad-a ang tanang kahimanan. Dili lang, mga igsuon, usa ka hinigiban, dili lang duha, dili lang 99%, kundi 100%. Ang pamaagi sa Dios sa ato ang pakig-away, dili kay ibili na to ang uban, dad-o na to ang uban nga kahimanan. Kinahanglan masayod po ta sa mga kahimanan nga gikan sa Dios. But ipasabot, mga kaigsunan, dili ni siya mabayran. Dili ni siya pwedeng paliton ang kahimanan nga gisgutan sa sulat ni Apostol Pablo. Nya dili pwedeng ibaliwala, dili pwede kalimtan, mga kaigsunan, kay mauni gikinahanglan sa atong pakig-away.
Unya giklaro mga kaigsunan, ang pakig-away nato dili maong ang pakiglalis. Dili pakig-away mga kaigsunan sa dugo ug sa unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalingitan o sa mga pangulo, sa mga naa sa gahom o sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutana. So daghan kayo mga kaigsunan nga gipakita dinhi nga klase nga kaaway. Og ang gisintro dinhi mga kaigsunan nga pakig-away dili pisikal, kundi espirituhanong bahin sa kinabuhi sa tao. Og ang gikinahanglan mga kaigsunan nga dili og dili gyud nato kana bitawng kalimtan ang uban nga mga kahimanan nga gikan sa Dios. Kinahanglan nasayod ta, kinahanglan nakabaluta sa mga hinigiban, o kinahanglan ato gyuning dala-dalaon bisag asa ta. Kay kung mahibilin ang usa, mahibilin ang duha, dili malagmit nga dili ka makasukol. Unya, kung makasukol pa man gani, dali kang maparalyze. Kay kulang ang imong hinigiban. Ang usa ka sundalo siya naasay taming, wala nang po'y bangkaw. Naakay bangkaw pero wala na may taming. Naakay taming, naakay bangkaw pero wala na mapugay kanang helmet. Importante mga kaigsunan sa ibin gani sa tong biyahe sa kinabuhi. Like example, sakyanan. Naakay sakyanan, naakay yawi, naakay gasolina, wala man po'y preno. So, kinahanglan gyud mga igsoon, kompleto ang ato ang pag-alagad sa Dios. Dili pwede nga kuwang ang ato ang hinigiban sa ato ang pangalagad sa Dios. Kay gipakita dinhi nga dunay mga daotang adlaw nga moabot. Unya ang daotang adlaw mga kingsunan, kung imong lantawon pod sa panahon ni asa gipamulong sa atong Ginoong Kristo, daw sama ni siya sa kana bitaw nga kawatan nga dili sad nato masayran. Mura siya og linog ba. Ang mga katalagman sa tibuok kalibutan, doon na may mga maditik sa ato ang kahimanan, sa ato ang kanang moingon ta nga sa kalibutan, pero doon ay mga katalagman nga dili masayran sama ng linog. Masayran na siya pila gikusgon kung humana, pero dili masayran kung kanusa. Dili sama sa bagyo nga mamonitor siya ba. So mausad ang kining kaaway. Wala ta masayod kung kanusa mo abot, kanusa mo atake, pero nasayran nato nga matag karon og niya gatuyok ang atong kaaway. Galibot-libot siya. Nangita siya timing, mga kaigsunan, nangita sa panahon. Pero kung kanunay natong gidaladala ang kinatibuk ang hinigiban, ang tanang hinigiban gikan sa Dios, walay panahon ang kaaway nga muguba, mupukan, musamok sa atong pagpangalagad sa Dios. Ang gingon dinhi mga kaigsunan nga pagdasig ni Apostol Pablo diha sa 14, ingon dinhi nga busa pangandam kamo. Kinahanglan sa atong pagpangalagad kanunay tang andam. Andam magpasalamat sa Dios sa tanang sitwasyon. Andam mudaig sa Dios sa tanang panahon. Kinahanglan andam ta mudaig sa Dios. Ang taong andam, mga kaigsunan, kanunay makalikay sa gitawag kasamok.
kanunay siya nga naa sa layo sa kakuyaw. Ang taong andam, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Layo siya sa kanang pagkapukan. Kanunay siya nga masaligon, nga makapadayon siya sa mga buluhaton, diin siya gibutang sa Ginoo. Kay andam man siya. Ang taong andam, mga kaigsunan, dili siya kulbahan, dili siya kulbaan. Ang taong andam, dili siya kabado. Like example, kang usa ka tawo nga interviewon, kung andam siya sa iyang interview, dili siya kulbaan, dili siya kabuhion. Pero kung dili siya andam, mga kaigsunan, kabado siya. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kung kabado ta sa tanang panahon, dili ta andam nga makadaig sa Ginoo, dili ta andam. Muna nga kinahanglan sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, una sa tanan, naata kanunay sa pagpangandam. Sa atong pagpangandam, mga kaigsunan, gikinahanglan dili nato gamiton ang mga butang or mga galimuton nga dili gi-advise sa Dios. Wala ipagamit sa Dios. Ang mga butang o hinigiban nga gikan sa Dios nga maoy gipagamit sa Dios, maoy ato ang gamiton sa atong pagpangandam. Una, nga gamiton nato sa ato ang pagpangandam sa tanang panahon, kining giingon dinhi nga kamatuoran. Kinahanglan ang pulong kamatuoran, mga kaigsunan, dili ta mo gamit sa mensaheng bakak. Dili ta mo dawat sa mga mensahe nga sayop. Kinahanglan nga sa atong pagpangalagad sa Dios, mubuhat ta sumala sa gisulat sa Biblia. Dili kay sumala sa gisugid sa mga tao. Kay kun muingon ta nga gigamit nato ang kamatuoran, wala gani ta magtagad sa balaang kasulatan, unsaon nato pagkasiguro nga kamatuoran ang ato ang gihisgutan? Ang tao nga migamit kanunay sa kamatuoran diha sa iyang pagpangandam, aron dili gid siya mapukan ug makasukol siya sa panahon nga moabot na ang daotang mga adlaw. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, siya nga tao nga nagpakabana sa sulat sa Ginoo, sa mensahe sa Ginoo, sa tingog sa Ginoo. Sa dali nga istorya, ang tinuod nga tao nga naa sa pagpangandam na bisis sa balaang kasulatan. Kay ang giingon dinhi pagkamatuoran, dili man ta, mga kaigsunan, nga makasiguro nga kamatuoran ang maong mensahe kung wala ta magpakabana sa Biblia. Buti pasabot, dili ta pwedeng mudawat og mga pagtulunan nga bakak. Dili ta pwedeng magkumpiyansa nga mudawat dayon ta og mga pulong bisan gani wala nas bala ang kasulatan. Kay daghan kayro nagsangyaw, mga kaigsunan, nga mihimog mga milagro. Kabantay mo sa social media, gagmay rang dapi-dapi, daghan kayong mga bitay-bitay, unya muwalisan. Mukutlo sad og mga bersikulo. Kung dili ka tinud-anay nga nagtuon og Biblia, malagmit, mga kaigsunan, makadawat kag mga pagtulunan nga dili tinuod nga kamatuoran. Mao nay gipanagna ni Hesus og gisulti na daan nga moabot ang panahon nga monungha ang mga mini nga mga propeta, mga mini nga mga magtutudlo, muhimog mga milagro. O niya, bisan gani ang iyang mga pinili kung mahimo, malimbungan. Usa sa mga dali nga malimbungan, kon ang tao nagtuo, na usab tungod lang sa milagro. Kung sa imong pagpangalagad karon, wala ka malig-on o wala ka kanabitang mabag-o tungod sa mensahe sa Dios, delikado ang imuhang pagtuo.
kung ang imuhang kausabag kabag-uhan o pagtuo nagsugod lang tungod sa milagro. Murabag kumbaga og walay sakit di gyud og wala mamilagrohi di gyud ka pangalagad. Unya kasagaran na ba mga kigsunan kung ang tao naayo na bag-o tungod sa milagro, asa ganitong mas grabe o mas grabe ang paghimog milagro, maoy kana bitang daling makadala niya, daling makaagni niya. Muna nga imong makit-an diha nga sawa pa mahitabo kanang daotang mga adlaw o katapusang mga adlaw gi pasidan-an na ni Ginoong Hesus ang mga tinunan. Nga moabot gyud ang mga panahon nga kung imong lantawon mauna ni ang atong panahon karon. Wala nay hunong nga gubat, wala nay hunong nga kagutom, grabe na ang korupsyon. Unya grabe pod kadaghan ng mga milagro sa atong panahon karon. Nagkadaian ng mga sitwasyon, mga milagro. Unya nagsangyaw pod sa pulong sa Ginoo. Unya naabya gyud sa Biblia mga kigsunan nga dagha mga magpatuo nga pulong ug pagtulunan sa Ginoo apan dili di ay maoy kamatuoran. So unsaon man nato pagkasiguro nga nagkinabuhi ta og migamit ta kanunay sa kamatuoran kung kita nga nangalagad sa Ginoo karon, luya kay ta nga mubasag Biblia. Wala tay pa basa-basag Biblia, pertira bagyong pagkadaghan na rong mga Kristohanon nga igo rang mosimba wa gyoy basa-basag Biblia. Og ayaw sugot nga usa ka. Kay usa gani ka Kristohanon nga igo ra kang maminaw, nga kabalo man unta kang magtuon, kabalo man unta kang mubasa, nganong dili ra gyud ka mubasa. Sayang kayo no, nga kabalo kang mubasa, apan wa gyud nimo gamita para ang kamatuoran mga kigsunan nga gibilin sa Dios diha sa balaang kasulatan imo untang magamit. Kay mao nay number 1 mga kigsunan nga gikinahanglan natong gamiton. Gamita ang kamatuoran. Ingon nga bakos. Nga dili ka kana bitang nagtuo ka nga dili kahubo. Kana bitang nagtuo ka Dios nga dili di kahubo. Na may mga tao nga nagtuog Dios pero hubo di ay. Wala di sa kamatuoran. Wala sa mensahe sa Dios. Naa sa kahilayan. Kumbaga nakit-an sa Ginoo nga laway sila. Ikaduha, pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. Kanang pagkamatarong mga kigsunan, usag yun na sa pinaka-importante tungod kay maunay ikalipay sa Dios. Sa daang panahon o daang kasabutan imong makit-an diha sa Old Testament, sa panahon ni Noe, ang iyang pagkamatarong, ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagkabuutan, ang iyang mga buhat, maoy gipakita diha, maugyoy hinungdan, nganong giluwas si Noe gikan sa lunok. Tungod kay si Noe, maayong tao, matarong nga tao, matinud-anon nga tao. So una, pagkamatarong, ang giingon dinhi mga kigsunan, ang ikaduha pagkamatarong, ingon nga salipod sa inyong dughan. Importante gyud mga kigsunan nga atong kasing-kasing matinud-anon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang pulong matinud-anon mga kigsunan, wala na siya magdepende sa sitwasyon. Kay kung moingon ta nga matinud-anon, unya magdepende lang sa sitwasyon kana bitawng
musimba ra kung naipanahon, or kaha like example paghalad, muhalad ra kung naikapin, pero kung naay mga kalisod dili kahalad. Not only kanang paghalad dili lang na sa kwarta, kundi diha sa ato ang tibuok nga kinabuhi, ang ato ang kinabuhi. Kinahanglan gyud atong ihalad sa Ginoo, ato ang espiritu, kalag ug lawas. Nya ihalad nato ni nga morispan sa minsay sa Dios. Diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 2. Morispan siya ba? Buti pasabot mulihok siya sa pamaagis Ginoo. Ang tao nga nagkinabuhi sa pagkamatarong naan ning tulo. Ang taong matarong atubangan sa Dios, number 1, matinud-anon sa Dios. Ikaduha, masinugtanon sa Dios. Katulo, maayo sa tanang panahon. Kumbaga, dili siya bagulbulan. Like ni Noe, maayo si Noe sa tanang panahon. Mapabugat man nga sugo sa Ginoo, di siya mobalipad. Imagine nga gisugo sa Ginoo pagbuhat og arka. Pila ang gilapdon, pila ang gitason, pila ang gihabugon. Unya sa iyang panahon walay mga heavy equipment, walay crane, walay chainsaw pa na ilang panahon. Dili preha karon mga gaysonan nga pertindaghanan ng mga gamit nga pwede nga gamiton sa panahon nga mo putol og kahoy, mo pikas sa mga kahoy. Pero sa panahon ni Noe, gisugo sa Ginoo og inana ang gitason nga arka, inana ang gihabugon, unya pila ka andana. Imposible man, pero alang kang Noe, dili imposible tungod kay Dios ang nagsugo kaniya. Prehagod sa toa, gisugo ta mga kaigsunan sa paghalad sa tong ginabuhi sa tanang panahon. Apan dunay mga tao nga dili gyud kahimo niini. Nyatong hinumduman, gihulat ta sa Dios. Buti pasabot, ang Dios naghulat sa desisyon sa tao. Dili ta kaingon nga nakasimba ko kay kana bitawng nakasimba ko kay gidasig ko, gidala ko sa ako ang kuan, akong kaila. Di desisyon gyud ka. Kinahanglan mo sa imong pagsimba, imo gyud ang desisyon. Nisimba ka kay ihalad nimo ang imong kinabuhi ngadto sa Dios. Kay kung moingon ta nga nisimba ta tungod kay gidala lang ta, dili ka ready. Wala kay plano nga mohalad. Wala kay plano nga magpasalamat. Og dili ikahimaya og dili ikalipay sa Dios ang imong pagbuhat ni ana. Muna nga kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, batasanon gyud nato kining tulo. Ang pagkamatinud-anon, pagkamatinahuron nga to sa Dios, ug kanang pagkamaayo. Muna nga ikaw ug ako giluwas ta, dili aron magbuhat og dautan. Si Pablo miingon diha sa Epeso kapitulo 2, 8-9 hangtod sa 10. Lahuson na sa 10, gibuhat ta diha kang Kristo aron magbuhat tag maayo. Unya ang mga pamaagi aron makabuhat tag maayo, aron andam ta sa pagbuhat og maayo sa tanang panahon, walay lain ang pagtuon og pagdawat sa minsay sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Maura man gyud nay makapasangkap nato, makapaandam nato aron makabuhat tag maayo. So diha giklaro mga kaigsunan ang mga hinigiban nga gikinahanglan gyud natong dad-on nato bisan asa. Kamatuoran, dili ta mo entertain og bakak nga mga pagtulunan.
mga mensahe o mga wali nga dili gikan sa balang kasulatan, kanang mga opinion lamang, dili nato natugutan nga kana bitang mo'y atong makatunan, mo'y atong masunod. Importante gyud mga kaigsunan, gikan gyud sa Biblia, gikan sa pagtulunan ni Jesus Christ, kay siya ang kamatuoran. Pagkamatarong, ikatulo, kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita. Ingon nga sapatos, kining kadasig mga kaigsunan, maangkon lang ni sa tao kung kana bitang duna kay commitment sa Dios, duna kay pakigsaad nga dili gyud nimo malimtan. Dapat ang imuhang pakigsaad bitaw dili dapat nimo malimtan. Ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita, dunay mga pamaagi aron madasig ka. Una, nga pamaagi, aron madasig ka sa pagsangyaw, dapat na kay kadasig sa pagtuon. Kay kon muingon ka nga, pastor, gusto ko nga madasig ko sa pagsangyaw sa mayong balita, wa po kay tuntuon. Unsaon aron madasig ka sa pagsangyaw sa mayong balita kung ikaw mismo wala ka magtagad, wala ka magpakabana, wala kay basabasag Biblia. Kinahanglan dasig yung ka nga mubasag Biblia. Dasig yung ka nga mumemorize og mga mensahe nga nas Biblia. Na kay mga bersikulo nga imong gimemorize. Na kay mga pagtulunan nga gitipigan, mga sugo og mga pamaagi sa Dios nga imuhang hinumduman. Nindot kayo mga kaigsunan kung kitang Kristohanon, kung naatay tulo ka bersikulo nga gimemorize mahitungod sa kaluwasan, bisag tulo-tulo lang, nindot na kayo na. Dako na kay na ang makatabang sa imuhang tinguha nga masangyaw nimo ang mayong balita. Kay kung dili manggud ta dasig sa pagsangyaw sa mga balita mga kaigsunan, ang mahitabo manggod kanang ikaw mo'y maka-entertain og pulong nga dili gikan sa Dios. Pero kung naa kay kadasig sa pagsangyaw sa imong balita, kanunay nimong na-entertain ang mensahe sa Ginoo matag adlaw. Kay dili manggud nimo mabatunan o maangkon ang kadasig kung wa kay kadasig sad sa pagkat-on ni pagtuon sa balaang kasulatan. So kung gusto ka nga kana bitang mabatunan nimo ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita, kay dili man ni pwede nimong balibaran og dili man ni pwede nimong pili-pilion nga katurang pagkamatarong pastor, katurang kamatuoran ra di pastor, dili ra ko anang kadasig sa mayong balita kay gasagasa ra man na. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan aron makabarog ka sa imong pagtuo, ayaw ibilin ang ubang-ubang kahimanan. Dapat imong dadon. Ay, dili ta dapat mangalagad sa ato rang gusto. Kanira akong gusto. Mao rin akong gamiton. Kinahanglan mga kaigsunan kung unsay mga pamaagi nga gibilin sa Dios, mo'y matuman. Dili kay mangalagad ta sa ato lamang na gustuhan. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang gikinahanglan aron makabarog ta sa atong pagtuo, daddo na to ang tanang hinigiban, tanang kahimanan gikan sa Dios. Dili kay atong balibaran, atong isalikway, dili lang nato na kana bitawng entertainon, pili-pilion lang nato. Dili ta makabarog ana sa atong pagtuo sa Ginoo. Natay kadasig sa mayong pagsangyaw sa mayong balita, bot ipasabot pag dunay mga tao nga kana bitawng
musukit-sukit, dunay mga tao nga magpakisayod, andam ka kanunay sa pagsangyaw sa mayong balita. Kay kung dili man gud ka andam sa pagsangyaw sa mayong balita, ang mahitabuan na makigchismis ra ka. Makigmarites lang ka sa ubang mga tao nga nagtuo o Ginoo. O kini mo resulta lamang kinig kadaot sa imong pag-alagad. Pero kung doon na kay kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita, ang kaluwasan gyud ang imong hisgutan. Ang plano sa Dios, mga pamaagi sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, mo'y imong hisgutan. Mo'y imuhang mapaambit, mo'y imuhang mawali. Og naghatod ka, og nagwali ka, og kinabuhing dayon. Muna nga, kinahanglan gyud nga kitang mga magtotoo, magpatudlo gyud sa pulong sa Ginoo. Munang na ay ang mga tigumanan sa pagsimba, like simbahan, na gyunay Sunday school, na gyunay Bible study, na gyunay mga wali, na nay mga training, kumbaga. Sunod mga kigsunan, nga kahimanan, nga ginahanglan nga dadon sa tanang panahon. Ingon dinhi nga dad-a kanunay ang inyong taming, mao ang inyong pagtuo. Kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga, nga ipana kaninyo sa yawa. Kanang tanang nagsiga, like example, kaluyahon. Ang tao nga tagaag kaluyahon, kana bitang makasugat og kaluyahon, makasugat og mga problema, makasugat og mga kana bitang babag sa pagpangalagad, apan kon gidaladala niya kanunay ang iyang pagtuo sa Dios, mulampos gyud siya, makabarog gyud siya. Importante gyud nga ang atong pagtuo mga kigsunan kanunay natong dala. Pagtuo but ipasabot naa kay gitipigan nga mga pulong, naa kay gitipigan nga mga mensahe gikan sa Dios. Kay kung moingon ta nga nagtuo ka sa Dios, gidala nimo ang pulong sa Dios, unya ilaro na kas ubang mga pagtulunan, nya moingon ra ka nga anak ko'y pagtuo sa Ginoo. Wala ka makabarog sa imong pagtuo kung wa kay nasayran nga mga mensahe sa Ginoo. Kang tinuod nga tao nga mibarog or makabarog sa iyang pagtuo sa Ginoo, nga nagdala sa iyang pagtuo sa Ginoo, kanang nasayod sa mga pagtulunan og sa tanang mensahe sa Ginoo. Mao man ay tinuod nga tao nga naay pagtuo. Mga tao nga nasayod na, mga tao nga nakakat-o na sa mga pagtulunan ni Kristo. Nya nagkinabuhi gyud sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Nya ingon dinhi, aron makapalong ka, kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanan nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Tungod sa ato ang pagtuo sa mensahe sa Ginoo, tungod sa atong pagtuo sa mga saad sa Dios, tungod sa atong pagtuo sa mga pulong sa Dios, bisag unsa pa ang kaluyahon, bisan unsa pa ang kanang mga, kung imong lantawon mga kigsunan, dili lang kaluyahon ang buhaton ni Satanas. Iya kang sulayan, iya kang kumbaga tistingan. Dili lang kay sulayan o tistingan, iya po kang tintalon. Kumbaga, iya kang palawayon. Sama usab sa gihimo ni Satanas, ngadto kang Hesukristo. Gidala niya si Jesus Christ, o iyang gipakita dito sa unahan nga grabe kanindot ang syudad. Nya ingon na siya, ihatag ko kanang tanan, yukbo ilang ko. Pero kung ang usa ka tao tanyagan bisan unsa ang mga butang sa kalibutan, apan ang iyang pagtuo
nagbase man sa mga pagtulunan sa Ginoo, nagbase man sa mga mensahe sa Ginoo, dili gid siya mapukan. Muna nga ang tao nga nagtuo, nga ang iyang pagtuo na gibase niya sa mga pagtulunan, sa mga mensahe o mga pulong sa Dios nga naagid sa balang kasulatan, siya gyud nga tao nga makabarog taliwala sa mga pagsulay, or makabarog gyud siya sa iyang pagtuo sa Ginoo. Dili na mistil siyang makigdebate. Ang tao nga mibarog siyang pagtuo, tao nga dili na mo kana bitaw mo entertain og sayop nga mga pagtulunan. Na say mga gibarugan nga mga mensahe nga gikan sa balaang kasulatan. Versikulo 17, ikalot ninyo ang kaluwasan ingon nga sa panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Importante nga sa atong kinabuhi bisan na asa ta, dili mawagtang ang gihimong sakripisyo og ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Kumbaga, bisag asa ta ba, kanang giingon diha, ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo. Ibutang sa imo hunahuna, ibutang nato sa ato ang hunahuna, mga kaigsunan, nga naluwas gyud ta gikan sa sala. Buti pasabot, dili na ta madaldal sa bisyo. Dili na ta mailad ni madala pa sa bisan unsang litag sa bisyo. Dili na madala. Ang tao nga naluwas na, dili ug dili gyud na madala. Pero kon ang tao nga moingong naluwas na, apan nadala, unsaon pagkasigurong naluwas siya sa sala nga karon buhi pa. Mada nga ang tao nga luwas mga kisunan gikan sa sala, mao gyud tong tao nga misurrender sa Dios, kana bitong total surrender niya ang tanan ngadto sa Ginoo. Mao nay mga taong luwas. Dili man gud tanang tao nga nagtuo luwas. Pero ang tao nga tinuod nga nagtuo nga naluwas, tao nga mibarog sa pagtuo. Ibutang niya sa iyang una nga dili na siya sama kaniadto. Bag-o na siya. Ang daan milabay na, ang bag-o niabot na. Kinahanglan ikalo, ibutang gyud sa atong nauna, ibutang gyud sa ato ang panghuna-huna nga luwas gyud ta, wala na tay bisyo. Unya aron dili ta madala sa bisyo, una sa tanan, dili na ta mututok sa mga sala o sa mga bisyo, dili na ta magpaduol. Gisalikway naman nato to. Ato naman to siyang gisalikway, gibiyaan. Kanang gisalikway mga kaigsunan, gibuyan gyud na. Dili man na pwede nga ingon diha sa Hebreyanon kapitulo 12 nga dalaganon ta isalikway ta ang tanang sala nga naghawit pag-ayo. Kanang word gisalikway, gibuyan gyud na. Dili kay gisalikway, gigunitan ra gyapon. Ang pulong gisalikway, gibuyan, mipalayo ka gikan sa sala. Unya kining tanan mga kaigsunan, nagkinahanglan gyud og pulong. Ingon diha, gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu, ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa mga pag-ampo. So diha sa mga pamaagi nga makabarugda sa atong pagtuo, dili na pakiglalis. Kana bitawng makiglalis ka nga naitaw nga makiglalis kay siya sakto, ang uban dili, siya mo'y maayo, ang uban dili na maoy pamaagi nga makabarog or ilhanan nga nibarog siya sa pagtuo.
ang tinuod nga tao nga mibarog og nakabarog siyang pagtuo, wala makiglalis, wala manghinambog, nagpabiling mainampuon, nagpabilin nga naay kadasig sa pagbasag Biblia, og nagkinabuhi sa tanang sulat niini. Mao na nga sa atong pagpuyo sa kalibutan nga naghulat ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, ang tinuod nga tao nga nakabarog sa pagtuo, una, may nampuon ug naay kadasig sa pagtuon ug pagkinabuhi sa Biblia. Dili na pakiglalis nga luwason na to atong kaugalingon sa prinsipyo sa uban. Ipakamaayo na to atong kaugalingon sa uban. Dili na maoy gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia aron makabarog ta sa atong pagtuo, kinahanglan gamiton dadon ang tanang kahimanan. Imong makitaan diha kamatuoran si Jesus Christ, pagtulun-an ni Jesus Christ, mga mensahe ni Jesus Christ, pagkamatarong, kadasig sa pagsangyaw sa mga balita, pagtuo, pulong sa Dios, kining tanan na kanunay sa mga pagampo. Subulahan kayo ang tao nga kana bitawng may nampuon. Ang gikinahanglan ra gyud aron makaampo ang tao, management, time management. Daghan kayo mga tao nga wala na'y ampo-ampo, kay wala na'y panahon. Grabe na kabisi. Nya atong hinumduman, dili gyud kaampo ang tao kon grabe na gyud kabisi ang ihang lawas. Sa miaging adlaw kagahapon, tinuod kana bitawng naa kay bation ang imong lawas, kay kagahapon kagabi wala kay kutulog, kanang mukurog bitaw, murag matud pa sa akong asawa og sa iyang maigsuon, murag nasubrahan ko no. Tinuod kung naa kay bation, dili gyud ka katarog ampo. Tinuod yun na siya. Ikaw mismo di ka katarog og ampo, di ka daig, di ka kapasalamat. Yes, mo kaingon kang, Lord, salamat, pero kung imong lantawon, dili kayo pariho anang wala bitaw kay gipamati. Tinuod man na. Mao bitaw nang niingon ang Biblia, kung naay magkasakit-sakit, ipatawag ang pangulo sa iglesia. Pananglitan pastor ang pangulo sa iglesia kung nagkasakit. Ang mga sakop sa simbahan, sama gud sa itabo ni Pedro. Si Pedro nabilanggo, bot ipasabot, dili sa katarog ampo, nabilanggo sa pero gatiman sa Dios. Gibilanggo si Pedro nga gipatiliwad-an og duha ka gwardiya. Ginapos ang kamot og ang tiil, gipatiliwad-an pag sa duha ka gwardiya. Pero mainiton ang mga sakop sa simbahan nga nagampo sa Dios alang kang Pedro. Muna nga si Pablo, kung imong lantawon sad, nagsulat gyud siya nga na ang pag-inampo ay ang mga sakop sa simbahan magampo samahan para sa ilahang mga pangulo o sa mga nagtudlo nila. Dili kay libakon, dili kay dauton, kundi iampo. Ang pangulo sad magampo sad para sa mga tao. Kung dunay magkasakit-sakit, ipatawag ang pangulo sa iglesia. Kay kung naamanggoy bation gyud ang imong lawas mga kaigsuonan, di bigyo kakatarog ampo. Di kakatarog ampo. Una nga na ang pag-inampo ay importante gyud dad-a buhata kini diha sa mga pagampo, management ang gikinahanglan. Muna nga sa tibuok adlaw kaganina, impahuay gyud ko para
makapadayon ko sa mga buluhaton nga diin ako nang gisugdan. Tibuok adlaw ko nga ni pahuway. Bless lang yun ko kayo kay gitagaan ko sa Ginoo kaabag. Ingnan ko sa kong asawa adto lang sa taas para di ka madisturbo. Ni human imong kaon ayaw lang og tuog dayon. Daghang mga pamaagi nga di ka dayon katug. O niya ang kuan ato kay humag pamahaw na ko ganina, kuan ko kanang hirag-hirag kay kuan gyud siya, nagkurog siya ba ang kong kamot. Dili lang kay kamot kani ako ang diri kani nya ako ang bagtak, nagkurog siya kana murag nagkurog-kurog bitaw. Unya katug ko nga kanang kuan kanang murag lugos kong ginhawa nga nagdamgo kong nalumos daw kuno ko. Unya nindot ang damgo kay pag utong nako sa tubig kay lugos og ginawa, pagtungan nako simbahan ang ako ang kanang natungahan. Nindot kayo akong damgo kay nitunga kuno ko diha sa simbahan. Muna nga salamat kay sa Ginoo. Ang atong trabaho kanang kinahanglan gyud nato gyud nang ma-manage. Muna nga sa buluhaton ibin sa simbahan kinahanglan gyud siya og kanang time. Nya sa akong pagtrabaho ato miaging adlaw manggod, murag okay ra gyud. Murag wala ko kapuya. Enjoy ra gyud kay ko nagtrabaho. Unya ni guna-guna pag yun ko human pagkakuan kay bati ko panganglay dire lang sa umbogton. Nya guna-guna ko gamay. Humag paniapon nag-live ta ko gabi. Murag bagsak siyang kalit ning kalit ra siyang bagsak. Di gyud madala. Ang tunitulog ko pagtulog di gyud pud ko katog kay murag siyang ni bagsak ning kurog siya. Nya mo na giingon sa Biblia nga anda mang espiritu, luya man ang lawas. Munang tibok adlaw kaganina, pahuwagid ko. Munang nag-uban punta dire sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Inana gyud ang ato ang kinabuhi. Ngano ko nang gihisgutan, ngano ko nang gisugilon. Kay atong gihisgutan, management, time management. Kay ingon didto nga buhata kining tanan diha sa mga pag-ampo. Dili man ta kaampo kung sobra na kabisi. Nya di po na pwede nga buluhaton bitaw na sa simbahan, pastor. Trabaho bitaw na sa simbahan. Dili na siya pwede. Bisag asa nga trabaho, importante, makaampo ka. Manaaman sa buluhaton sa simbahan, buluhaton ba sa imuhang trabahoan, sa company ba na nimo, sa imo ba ng Pinoyanan, importante, makaampo ta. Kay buhaton ang tanan diha sa mga pagampo. Magsugod ta diha sa pagampo, muhuman usab ta diha sa mga pagampo. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato atong oras alas 9:24 na sa kagabion. Oras na sa akong pagpanamilit o magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga pamaagi, mga mensahe nga nagpahinumdom kung unsaon aron makabarog kami sa among pagtuo kanimo. Dili diha sa pagiglalis, sa mga pulong ug mga mensahe, kundili diha sa gamit o pagdala sa kinatibuk ang hinigiban gikan kanimo. Amahan Dios sa makagagahom, salamat nga imo kaming gipahinumduman nga kinahanglan amo gayong dadon kanunay ang kinatibuk ang hinigiban gikan kanimo. Salamat o Dios sa hinigiban nga imong gipaambit kanamo. Kamatuoran, pagkamatarong, kadasig sa pagtuo o pagsangyaw sa imong pulong. Pagtuo bisan sa imong mga pulong, kanunay kang nagdasig aron amo gayong tipigan og hinumduman. Imo kami gidasig sa pag-memorize og mga bersikulo aron amo gayod nga mahinumduman bisan asa kami.
ug ang pagkamainampuon imo usab kaming gidasik. Salamat o Dios nga sa among pagpuys kalibutan samtang naghulat kami sa imong mga saad, imo ming makaplagan nga mibarog kanunay sa among pagtuo diha kanimo lamang. We declare blessing sa matagusa. In Jesus' name we pray. Amen. O amen. Salamat sa Ginoo sa iyahang atiman kanato mga kaigsunan. Kining yung suon, Pastor Gideon, maingon na sab sa itong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, nagahalal mga pagdahin, nag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang